Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another reminder na punta karon mga higaligsuon. Adunay nangutana kung kanusa magsugod og paghatag og zakatul fitr. So ato anang tubagon pamaagi sa mga dalil. Ang una nga giingon kay sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingon niya wa amara biha an tuadda qabla khurujin nasi ila salah. Sa hadith nga pwede na maghatag og zakatul fitr sa dili pa manggawas ang mga tao sa sala. Ut pasabot sa dili pa mahuman ang salatul Eid. Motoy pwede maghatag og zakatul fitr. Sa lain pa nga mga oras o mga adlaw nga pwede na maghatag og zakatul fitr, sa hadith nga akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihihi, ah, kanu yu'tuna qabla al-fitri biyawmin aw yawmayn. Nga pwede maghatag og zakatul fitr ah, usa ka adlaw sa dili pa mag salatul Eid, sa dili pa mag-Eid, or duha ka adlaw sa dili pa mag salatul Eid. So tataw kayo mga higaligsuon nga pwede maghatag og zakatul fitr sa usa ka adlaw sa dili pa mag-Eid. Ikaduha nga pwede maghatag og zakatul fitr duha ka adlaw sa dili pa mag salatul Eid. Unya, ikatulo nga pwede maghatag og zakatul fitr sa dili pa mahuman ang salatul Eid. Ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.